Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Davao City Police paimbisigahan ang pag-U-turn sa usa ka police mobile sa usa ka restricted area sa syudad. Iyaan sa 16 anyos nga lalaki nga giingong gikulata sa tulo ka pulis sa Upol, Misamis Oriental. Nireklamo human gibalibaran matud pa nga magpablatan. Event area sa rally alang kang FPRRD sa Davao City, andam na. Temporary road closure, ipatuman subay sa maong aktibidad. Mga aspirant sa lokal nga posisyon sa Davao City, mipailawom sa briefing una ang pagsugod sa kampanya ugma Marso 28. Lalaki nga gibanhigan patay sa Valencia City, Bukidnon. Giingong financier sa robbery hold-up sa usa ka pawn shop sa Davao City. Ug lolong pangil ng Maynila. Masaksihan na sugod unyang alas 8 sa gabi sa GMA. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.